Gisuspinde sa Department of Environment and Natural Resources Region 11 kon DNR 11 ug Environmental Management Bureau 11 kon EMB 11 ang operasyon sa sanitary landfill sa Davao City human sa bag-uhay lamang nga insidente. Sumala ni DNR 11 Regional Executive Director Maria Mercedes Dumagan. Magpabilin ang suspensyon samtang ginapatuman sa lokal nga panggamhanan ang slope stabilization ug uban pang corrective measures aron masiguro ang kaluwasan sa publiko. Sumala sa DNR 11 ang mga lakang kabahin sa pagsunod sa Republic Act No. 9003 o Ecological Solid Waste Management Act ug sa mga kondisyon nga gihatag sa Environmental Compliance Certificate sa maong lugar. Gihangi usab sa ahensya ang publiko nga mosunod sa mga direktiba sa LGU atol sa implementasyon sa mga aksyon aron malikayan ang dugang peligro. Gidasig sab sa DNR 11 og matag barangay council ang mga Davaoenyo og ilang ginsakpan nga mag-practice og hustong waste segregation og sakto nga pagdumala sa basura aron mamenosan ang kolektahong basura sa syudad samtang suspendido pa ang operasyon sa sanitary landfill.